Si Rigor ba? May buntag, Rigor. Abis man mo. Wala man, Rigor. Idol di ka namo ba? Ikaw ang pinakagahi diri, Rigor. Ay, kinsa pa man di ay. Asa day ka mo ato, Rigor? Nagdaman kag bulak. Sa ko ang gimahal nga lina. Na naman to ibana, si Ramon. Kay isog man ta. Bangga tag ninyo. Nya, matos ako. Buhangan ni si Ramon, uy. Tara, ato sundan. Hinihinay lang. Alalahi ko, Ramon, kay gidugo ba ako? Wow. Lena, mulakaw sa ko ba? Asa na pog ka? Mga chicks na pog ka? Wala ko laing chicks. Ikaw ra? Basta magkipagkita na ka marites, ha? Dili, uy. Tara po yan tuon. Pagtaron nyo sa kwa, Ramon. Pagkitarong beti ka. Bas, sige ikaw. Nailayang laki. Ay, normal lang na. Kanang asawa ka, gwapa. Salik ka. Balita na ko, na daw mo yung relasyon ni Rigor. Hoy, wala. Ikaw ra, Ramon. Promise. Sige, madto na ko. Camping, ha? What ko niya, pawap ta. Inaw juga sa ko si Ramon. Ay, Lina. Kung sa ka din Rigor? Ay, syempre. Namisita sa imuha. Sana. Hindi pa kaya na Rigor. Ano ko iba na? Wapo ng duha imong bana. Dili ka sa kuha. Gusto good? Uy, sana all. Ay, kung sa pamatong lugayon. Uy, Rigor. Di ko gusto makasala sa kong bana ba? Ay, sayang kay ko. Di ko nimo tilawan. Uy, di lagi ko. Dili ko easy girl. Tigaon jud nga linaha, oh. Tay di ka, Ramon. Bigat lang kay ka ba? Gubot tiniron. Si Ramon! Lisuda pa rin gwapa tayo. Kailangan pa mo cheat. Pero okay lang. Inyalin, nakalungag na ka? Ah, wala pa ba ya? Ano, nakulbaan man ka? Kabalo kang gidugo ko, mood swing? Basig na kay gibuhat na mali. Basi nanay gibuhat nga mali. Ano day? Pangutan-a imong asawa, Ramon. Unsa day na? Wala man Ramon. Murag nakulbaan si Lina ba? Matis musa man dyan kayo mo. Wala na ganit magigikaw mo, chismis mo dire. Basig na kay gibuhat na mali. Pag nalipong man ko ay. Oh, inom sa tubig ko. Nalipong ganit ko no. Salamat. Hala! Unsa ka? Okay ra ka? Patay jud ka, Lina. Ramon, na ako'y ang kunon sa imuha. Unsa man na? Sulti. Na ako'y kabet. Si Rigor. Mo ganing gilo antik ka. Ha? Unya, patay na na. Hapit na. Tara. Bullshit ka, Rigor.